Batang Akasya, Batang Bagani. Gisulat kini sa akong higala nga si Ramon George Sarabosing og gihubad nako sa Binisaya. Naghuna-una ang batan-ong kahoy nga akasya sa kilid sa suba sa agusan. Kung makakaplag ba usab siya mga higala nga iyang maistorya. Iyang gitan-aw ang tiguang ng kahoy sa akasya ug nakita niya ang daghang mga langgam, mga buyog ug bisan pa mga alibangbang nga naglupad-lupad patuyok kaniya. Maunang nakapangutana siya. Makita sabga ako, mga amigo? Sus, enjoy siguro kaayo. Dugang pa niya. Daghang mga adlaw, mga gabi nga milabay, nga gibati niya ang pag-inusara. Ug kamingaw. Kay ingon niya, gamay pa kaayo siya ug wala gyud nakapansin. Wala gyud bisag usa nga nakita sa ako. Wala gyud siguro nagmahal na ako. Mao nang iyang reklamo. Unya kalit lang, nakadungog siyang tingog. Oy! Ni ako diri, imo kong higala. Nakaila ko og nakita tanaka sukad tong gipakatawo ka. Naglingi-lingi siya, pero wala siya'y nakita. Nangutana siya, kinsa ka ito? Unya, nakita niya ang usa ka maanyag nga nawong nga gama sa mga panganod nga nagsudong kaniya gikan sa kalangitan. Ang nawong iya sa usa ka babae nga nagpahiyom kaniya ug iya pong gibalusan og pahiyom. Migaan ang iyang pagbati ug nalipay siya. Hello, batang bagani. Ako ang imong tiya panganod. Ingon niya. Lipay kaayo si batang Akasya kay naay nakigistorya niya ug ingon niya, hala, naagyo di ay ko'y friend. Hello, tiya panganod. Nalipay ko nga makaila ka. Pwede ko mangutana? Mihangad siya. Pangutana bisan unsa gwapitong Akasya, tubag sa panganod. Ang ako bagyong pangalan, batang bagani? Wala man ko kabalo kay karon pa ko nakadungog nga naay nagtawag sa ako ana nga pangalan. Oo, ang imong pangalan, batang bagani. Ako ang naghatag kanimo ni ana nga pangalan. Kabalo ka kung unsay buoti pasabot ana? Milingo-lingo ang batang Akasya. Wala, pero nalipay ko nga naaday ko'y pangalan ug nalipay sab ko kay naaday ko'y friend. Iyang gilihok-lihok ang iyang mga gagmay nga mga sanga sa kalipay. Ang batang bagani, buot ipasabot ana, batang tig panalipod. Batanon ka pa nga Akasya, apan ikaw ang manalipod sa tigulang nga suba sa iyang kinabuhi. Apil na ang ubang mga binuhat. Uyon ka ba di ana? Pangutana sa panganod. Naguna-una kadiyot si batang Akasya. Og ingon niya, pero gamay pa man ko kaayo. Saon ako pagpanalipod kang lolo suba? Ang iyang tingog nagpadayag og kabalaka og pagkahingawa. Nipahiyom si tiya panganod og niingon, gamitoy kalagi karon, pero mutubo ka pa og mudako og ang tanan muduol kanimo. Pero kinahanglan mangandam ka na sukad karon. Bantayi ang suba kung muulan o kung tinghulaw. Ingon sa panganod. Wow! Mamahimo kong tigpanalipod. Gusto ko, ana. Mapusla na gid ko. Tubag ni Akasya. Tigpanalipod gid ka, sukad pa kaniadtong nataw ka. Og mapuslanon. Ang tanang gimugna ni magbubuhat, mapuslanon.
kitang tanan konektado sa usag-usa. Hinumdumi ka na batanong akasya. Ingon ni panganod nga nagkislap-kislap ang panagway. Hinumduman ko kana tiya panganod. Kabalo ka, ganahan ko kung muulan kay daghan kog makita nga mga naglutaw-lutaw nga mga gapnod o mga may sila sa ako bisag dili mi kaila. Unya kung tinghulaw, makita nako nga ang mga dagko o mga gagmayng bato, mga may sab sa ako. Sugilon ni batang akasya. Nalipay ko nga nakahibalo ka og nakasabot sa imong kapuslanan. Ikaw na sinabtanon nga batanong kahoy ug ang tibuok kalibutan nagpasigarbo kanimo. Pasalig kaniya sa babaeng panganod ug nanamilit na kini kaniya. Ihunghong ka nako kung nanginahanglan ka og kaistorya. Nahanaw si panganod og mibalhin sa laing parte sa kalangitan didto padulong sa bukid sa Mayapay. Milabay ang daghang mga adlaw ug mga gabii. Wala na nagmasulubon si batang akasya. Apan puno siya sa kadasig. Nalingaw siya bantay sa suba, makik-ambat ni adtong mulabay o mutabok sa suba. Nagsige siyang pahiyom, sahay mo kanta. Wala niya nabantay nga mitubo na di siya. O midako, hangtod, iyang namatikdan nga aduna nay mga langgam sama sa maya nga muduol kaniya mubatog ug magdula-dula sa iyang mga sanga. Oy! Guys! Pag-amping mo! Tawag niya sa ila. Pag-amping mo dula-dula sa akong mga gagmay mga kamot, gigkanon rabako. Basin mo mga tagak. Gitanaw siya sa mga langgam o nagpiyak-piyak sila sa usag-usa. Dili mi mga tagak! Kabalo mi, nga imo mihing saloon. Pagka maampingon o mapinanggaon nimo nga higala. Dungan nilang ingon. O, dito nagsugod ang lahi na usab, makabuluhan o kulbahinam nga kinabuhi sa batang akasya, batang bagani.